Lapu-Lapu City na dugangan og duha ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 apan crisis manager mitataw nga kontrolado na nila ang COVID cases sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Adlaw, duha ka mga COVID-positive patients ang gikuha sa taga-crisis management team. Una, taga-Barangay Agos nga 67 anyos nga usa ka dialysis patient. Busa gidala nila kini sa hospital. Samtang ang ikaduhang COVID-positive patient taga-Barangay Mactan ug usa-usab ka lalaki nga nag-edad og 39 anyos ug asymptomatic. Busa gidala siya sa isolation facility sa Dakbayan. Ang duha ka mga naduga nga mga kaso resulta sa gipahigayong contact tracing. Sa pagkakaron, aduna nay 82 ka mga COVID-positive patients ang Dakbayan. 40 niini nangaayo na ug nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Samtang 7 ang nakalas tungod kay pulos kini mga naghambi na daan ug balatian. Matod sa crisis manager sa Lapu-Lapu City na Jel Banasya, kontrolado na sa Dakbayan ang mga kaso sa COVID-19 tungod sa taas niini nga porsyento sa nangaayo. Sa tanang mga upunganon nga ingnon tagbunga ma-injure aning gubat sa COVID atong iatiman, no? Wa ta gibiyai kay mao naman kadung na ta sa normal pagpaka-normal. Subay niini, inanay na usab nga gilugakan sa Dakbayan ang pagtugot sa mga vendors nga makapaninda daplin sa karsada. Gawas nga makapamenos kini sa mga tawo nga magdasok sa mga supermarket, matabangan usab ang panginabuhian sa yanong mga mulupyo. Aron tatagan po kay gayunan na ang nga lockdown nga mga tao magpabili ng ilang panginabuhi, no? Di lang magsalig sa gobyerno. Mao naman ay atong madali-dali nga mahimo aron makakwarta ta. Matod sa crisis manager bisan pa man sa inanay nga paglugak sa mga restrictions, gikinahanglan gihapon ang disiplina sa matag usa, kanunay paglimpyo sa mga kamot ug pag-maintain sa social distancing aron masigurong luwas kita gikan sa COVID-19. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.